last to. Kaya din to pa na minsan nga aldaw. Agtungtungtong kami dita sa amo. Iparparayag na kidin, dagi ta kanukwa. Kankanon na. Kankanon da, kinanda kanot tatay aldaw nga. Kwa, madi kano gamin tirik-tirik nana, kasla makaduldulok kano. Kat, nagdulok, nagpaypayso si ka, nagsarway, di sango-sango. Nagnabsog kano suna yung tikin nanda, crispy pata. Nagad-ado gamin kano tapan na impalpaluto ng crispy pata. Na? E din taka na nagsarwan. Tiin sarwana sa luyo mo. Di ba nga singa ka kunak kinyana. Ni apin nga na sa luyo mo. Tiin sarwan ko na manok crispy pata kunan nyo. Kunak na kasi dyan. May isa lang na klase ata. May kadwa nga kwa. Kunana. May sapi nga po tayo gamit sa luyot kumaring. Yung manghinaya nga mangirwariante kwa crispy pata. Iso adi sa luyo lang tiin sarwan. Sinagat ko. Wala nakid. Garam. Ano bakit? Stress. Kinastug na si ka. Adalat na palusot na. Kaya po. Sinaga na kanukid sa aji kwan. Crispy patan, tas sa luyo lang tapan na insarwan. Ulaw ko.